Gipasidungan ni Surigao del Sur Governor Johnny T. Pimentel ang mga Batang Pinoy 2025 medalist sa probinsya ng Milabayng Adlaw sa Provincial Capitol Labi. Gigantihan ang mga batanong atleta og 50,000 pesos alang sa gold, 30,000 pesos sa silver og 10,000 pesos sa bronze. Nakahimog kasaysayan ang Surigao del Sur wrestling team human makadaog og 15 ka gold medals og nakuha ang overall championship title sa Batang Pinoy 2025 National Championship nga gipahigayon sa Dadyangas East Elementary School, General Santos City. Nakuha usab sa team ang 5 ka silver og 2 ka bronze medal sa laing weight divisions. Nanguna usab ang team Kamaayo gikan sa Anibungan National High School nga naila nga overall champion sa wrestling event. Gidayig ni Gobernador Pimentel ang ilang kalampusan og giingong kini naghatag dungog sa tibuok probinsya. Gipasalig usab sa Gobernador nga ipadayon sa Kapitolyo ang suporta sa grassroots sports o pagpalambo sa kabatan-unan. Katropa alang sa tinaw nga pananaw pag Vision X Plus soft gel capsule alang sa nagkahiusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vicente, XFM News.